O karon ba kasama ni ang sumpay ni bag-utang sugilanon, ani. Mahal, tika. Labaw pa... Labaw pa sa... So sakit. Pasag di na. Pasag di na. Sumpay o ang imong buti-sulti. Labaw pa sa unsa. Kadiyot lang. Sige na. Ibutang una ko. Si Lambert na nawag. Di ko. Tubag diha. Ngagi ko gusti ka. Bahala ka. Hello? Hi, baby. Hi. I don't think mulas pa ko lang days din baby. I will be coming home tomorrow. I want to see you. I want to touch you. Feel you. Be mine, honey. Aha? Mabalik na ka? Ayaw nagsa. What? Di ko ni mo papariyon? Ngano? Kay dili ko gusto nga maputo lang imong tuyo gyud din ha. Pila na lang biya ka adlaw og mahuman ka na dili ba? Yeah, right. But I miss you so bad already. Oh. Ikaw, do you miss me? Ha? Oo. Na-miss up ka. I miss you so much that I could fly back there just to be with you, baby. Lambert. Honey? Magpaabot ka na ko, di ba? Ha? Oo. Magpaabot ko nimo. Ay, karon. Ni anak ko dool sa amo. Naglakaw. Bakakon. May kauban ka? Ha? Uy. Ako ra. Sige. Kaunog tarong ko niya, ha? Niya, pahuwa din sa iyo. Then, dream about me, okay? Sige. Bye, baby. Bye, Lambert. Honey, say you love me. I love you, Lambert. I love you too, honey. Bye. Bye. Swerte kay siya sa... Ha? Swerte kay si Lambert. Ngayon mo siyang gimahal. Maswerte ko nga. Mahal ko niya. Ambot ko, swerte ba siya din ako? Swerte ang lalaking imong mahalon, ani. Swerte kayo. Tinuod? Kung mahimo pa lang nga muhangyo nga ako na lang. Mihangyo na ko. Pero, dili mahimo. Nga naman. Kaigalara ko nimo? Oo. Kay higala lang ko nimo. Gusto ka. Higala ta. Mag-sunset na. Atubang na dito, oh. Ug human din, ato na to ang dapit nga tong laganan sa una. Kung gutumon ta. Sa Larshan? Sa Larsyan. Yes! Habi ko bag dili na ko nimo balikon dinhi Marcelo. Habi kog nalimot kang may kauban ka sa pag-anhi dinhi og miuna ka na sa pagpauli. Mahimo ka na. Nadugay ko kay wa magudid tong dapita sa kong palitanan sa una nga kong tuyo. Dito pa man sa unahan, bibalhin. Sabay imong gipalit. Kinilaw nga bat og linungag nga kamote. Imo ning paborito ka ni Adto, di ba?
Mukaon ka pa ba ni ini hangtod karon ha? Taod-taod na gyud nga wa ko makakaon ni ana. Tay sa mahilisan pa ka ako ana ron. Lahi na gyud ning idara na ta. Bantayanan na kaayo ang atong kaon. Kanunay kong dadon usab sila si Ane dinhi. Kaya adto sa gagmay pa sila si Hector. Usa ni sa among laganan. Hadi ay? Mura bitaw og nakakita kog susama og bayho ni Ani diha sa unahan. Pero gibaliwa ko lang. Kay dili na sab kaayo ko makaklarugod og layo. Amgid lang tingali kadto niya. Hain ba? Uy, baya. Singlagid ka na si Ani og Hector. Ug nagpakugos man gihapon ning bataan ni Hector. Di mahimo. Tingalig. Unsay huna-hunaon ni Teresa ini nila. Hain ba na ba? Kana sila? Ayaw na maikog tao. Ayaw og tudlua. Wa man gani gyud kumulingi nila. Ay kadto lagi sila ang imong gipasabot. Sino unsa pa oy? Ayaw lagi tudlua na unsa man ni siya. Ay, di masabna sila. Pero am gibitaw sa akong apo. Pero dili na ang akong apo nga si Ani. Dali. Adto ta dito napita, May kalingkuran og tarong dito napita. Makahimo kas pagkaon niya na. Di pa ba ta mamauli? Sa'yo pagani, sa ka ba? Ano man, gipulaan ka na ka. At tubang na kuterya. Oy, ikaw ba nun? Sa kabaya, oy. Sige, tana. At doon ta ka ng imong giingon. Pastilan, kalain na gid ining tiguang na ta. Lauran na kaayo. Karon sayon no na lang ko nimog nga tiguang. I-check-in hinuhulti ka, makaingon ka gyug Marcelo! Di pa di ay tiguang. Kung bati general pa di ay. Sa? Ay, ikaw ba? Dili ka nga una-una na lang dako ni mo silo? O niya magkurog ng tuhod mo? Usay pagtuon mo na ko, engineer. Yay, suwayan ba na tong alsaron, be? Kutob na malas plano. Be, suwayag alsaron, be. Silo! Silo, ay, unsa ba ni? Nagkugos na ko ni mo. Hoy, Marcel, ay, hinaya ko ha, mabundak yung paggara-gara diha sila. Ay, pagluhag kay alsahon ta ka. Hoyo, lagi mabundak ko. Alsahon, 119, alsahon, ay, wagi saling, ay. Patiguang lang ni Day, pero. Tiguang na yun di ay. Unsa to? Pamabdusan tayo noong. Ikaw rin ngay tiguang na pamabdusan. Shit. Gitinuod yun ni Ivan iyang giingon. Nga dili ko niya buhian. Animal. Nagpahimos siya maayo. Tibok adlaw dyan ko niyang giangkon. Usaon ako pagbalipad. Kaya magigapos ang akong kamot og tiil kaganina. But in fairness mayo sa kamaning buang. Muhay na ako og pangon. Mupaulit na ako kitingali kung makamata na sab ni ron. Dili na sa kubuhian ini. Hinayon ko kuha ang iyang kamot nga niya sa kong hawak. Huwag siya makapantay. Mabangon ko. Ang ako sinina, Tuara. Huwag naasap sa pikas nga bahin ang akong underwear. Pataka, lapay ng kanahang dako ay. Magdali kong ilis at magkapiyan ako. Can I hurry? Oh, shit. Magpag mo rito glass round? Ansa? Uy, nabuang na ka. Kagabi ipa ko ha.
Kagabi ipakuuban ni mo, Ivan. Ug laing gabi na sa bron. And you think, hatagan pati kaghigayon nga makapahimos na ko. Usa man mo pagtawag og pahimos ang usa ka butang. Kung na-enjoy ka niini, misi. Na-enjoy ka? Angko na na. Kaya wala ko'y planong buhian ka pa. Human ko masaksihi ang imong mga reaksyon. O ba na ko ibabaw sa kama? Don't flatter yourself too much, Ivan. Kay ma-enjoy paghihapon ko niya ng butang nga bisan tili ikaw ang akong ikauban. Kaya natana ka niya, Ana. Didn't I? O ginanrasab ka. Nga porsigido na ko ng higayunan nga maangkon ka sa hingpit. Oh, dream on, Ivan. Mas gusto kong magdamgo nga kauban ka. So What? So pangandam. Cause I will stick to you like a glue. Tim na. Unom. Daw, malabuan ko pa na ron. Dako kay kagkaon pero gamay kay kaglawas. Bitukon masiguro ka, no? Bitukon, gyud. Bitukon gud. Di pa rin ko saglan ang metabolism, ha? Kalamay agad sa barbecue din ni Slarshan, uy. The best gid gihapon ning laaganan din hing dapita kon. Gusto ka mukha nag-barbecue. Lami? Lami. Super. O ba? Sa kalami hastang imong suwang mikaon. Oh, dara oh. Uy. Imong gikaon ang mumuhong nga imong gikuha gikan sa kong suwang? Ew. Anong iyo man? Mumuho naman na gikan ako. Mong ew. Bisan gikan pa ni simong baba. Mukaon gihapon ko. Kay gikan man nimo. Bisa nagkalaway na? Samot. Mas mutamis kung magkalaway na gikan nimo. Yucks. Sa yak. Yak ka dyan. Katong nagkista, di ba? Nakatilaw masab ka sa kong laway. Hoy, Hector, ha? Laway ba? Ba ni mo, ha? Nga naman. Dunggan gani ka na. Tinuod man Mauwaw sad. tap gilom, uy. Tinuod man sad ba? Mura man tag ka ng kuan, gitawag ko ka ng exchanging gift. Basta mag-kiss. Alam mo na, paus-baus mo na. Ang kalahian lang, kay kuan, ang exchanging gift, Da. Kaon na lang kay baba ni mo, uy, prino da. dako ka ni gihamsak sa kong babaw. Ano sa matukaan sa taana? Di mag-uol ka na itubig, oh. O baka, pukpuko na ko imong buko-buko, aron ma... Sana. Boss, yung kagangsak sa puso, no? Patas sa tangdo. Tabla na. Bawno na ko ang tanang nindot nga mga memories nga kauban ka ani. Baonon? Kay nga no? Asa maday ka, ha? Hector? Biyaan na ba di ko ni mo? Dili ako ang mubiya. Ikaw, Asa maday ko no kubi? magminyo ka na, di ba? Kung magminyong ubiya na di ay. Oo, ani. Mauna. Imo na unya mimbiyaan si Lolo Silo. Kaya ito ka na uban si Umbana. Ay. Di na ako gusto maghuna-huna pa, ana. Ay, sige na, babe. Matiwas na tagkaon. Kalami, good, uy. Uy, sige na. Kaon nagtiwas di, ha? Sige na, mahinom kang tanaw na ako. Kaon na ba? Bisa nagsimual ka na sa imong kikaon. Gwapa gyapon kay katanahon. Sus. Dugay na ko nahibaw, ana, uy. Lami sa suka, uy. Lami kay suka, no, hang? Mas lami ka. Sorry. Sorry.
Okay ra. Giingnan bitaw ti ka. Nga lami gihapon basta gikan nimo. Bisag nagkalaway na. Hector. Asa ta? Basta, Na, uy, asa na tapita ang basta, uy? may bawo karaon niya kung maabot na ta. Imong cellphone o nagsigig ring. Kapila na o ring, di ni mo tubagon? Basag di na. Mala ka. Makalagod. Huwag yapon niya tapagang akong tawag. Asa man di siya, Lula? Uwa ko'y ikatubag ni mo ni Ana, Inday. Kay uwa kit ko basayod sa tanang lakaw sa akong apo. Fine. Pabuton ko lang siya mo pa uli. Ay, ikaw ang mag-igo. Biyaan ta na lang una ka din sa sala. Milahos magani ko din eh. Kay gusto ko makita siya ug makabawi ko sa kung pagbiya niya last night. Pero shit. Wa siya. Dili pa dyan mo tubag siyang cellphone. Yan na ta. Wow, kanindot din eh. Tanawa, oh. Hector, ali, tanawa ra god. Nindot kayong tanaw ng mga suba sa ubos ning atong nahimutangan. Loy, murag mga aninipot. Tanawa, oh. Awa ra god. Murag makakop na ko sa kagagmay. Pagbata. Kanindot. Nindot kayo din eh. Bugnaw pagit kayo ang hangin. Oh. Diri be. Isulob niya akong jacket. Thank you. Bugnaw kayo din eh. Onya, ikaw? Okay ra ko. Ali. Malingkod ta diri. Samtang maglantaw ta diha sa ubos. Dali diri. Husto. Isulobog balik ting jacket. Onya, dali ko lingkod si imong atubangan. Aron, magakos ko nimo og matabunan ko si imong jacket. Ayaw na. Okay ra ko. Dili lagi pwede kay bugnaw. Tunog kaayo oh. Dara oh. Sige na. Suloban nagbalik. Wala lagi ko tugnawa. Ay ko si pangatik good. Bugnaw ka ni nga tong nahimutangan. Nasa loob na nimo. Sige na. Lingkod na diha. Kaya dali ko malingkod sa mga tubangan. Uy, baksan ako. Kaya sad, uy. Magsige na makapanghupaw. Ang binay mong duha kamot, be. Ana. Oh, diba? Wa ni tugnaw. Awa. Migakos ka magugugot kayo na ako. Gitugnaw gid lagi ka. Pagkanindot ko na yung tayo ni Pirme, no? Magakos ko nimo. Dara ka Pirme sa kondool. Magakusog sama ini. Ug mahagkan sama ini. Ay. Dili ko na niya ni mabuhat. Musa. Paimuslan ko higayang samtang di apa ka. Uban ako, ani. Hector. Kuya. Sulti na.
naglibog ko. Sunsungan. Sa akong gibati, naglibog ko. Wa ko makasabot. Gusto ka nga tabangan ti kang makasabot. Ali, sabak na ko. Unsa may kalabutan ining pagsabak na ko nimo? Ano makasabot ko, ha? Unsay mong gibati? Ha? Init? Init? Ako, nanginit. Ha? Hagi ko. Sus, mura kang nagkisog-igsuon sa aping. Dili ingon ana ani. Sama ini ay. Hector. Hector. Ani, Basta na. Mas di pasamot lang yung akong kalihog. Si Lambert ang akong uyab. O, suod ka lang kang hikala. Pero kini nga itong gipuhat. Labaw pas buhaton sa panagkikala. pues, biya. Nakasabot na ko. Mahal ti ka. O dili ko buot ka mawa ka. Busa. Busa. Unsa ani? Sultihi ko. Gusto ko mabati gikan nimo mismo. Gadili ka gusto nga. Mawa ko si mong kinabuhi, ani. Gusto ka. Mahal ti ka. O dili ko buot ka mawa ka na ko kay suod kang managkikala. Ikaw ang usa sa pinakamahinungdanong tao sa akong kinabuhi, Hector. Og dili na ko kaya kung mawa ka na ko. Kay mahal ti ka. Suod nga hikala. Husto ka. Suod ta man ang hikala. Og diara ko tubdi pa. Oh, Hector. Ani. Soda, Ikaw di ay. magsunod ko nimo. Lingkod na diha. Kay katawan ti ka og kape. Pawaas ka bugnaw sa tong biyahe. Sige. Ay. Hoy. Oh. Lo, Diin man mo gikan nga karon pa man mo mauli, ha? Nagdugay day mo dito sa dagat. naibaw ka nga dito may daplin sa dagat, lo? Nakita mo na mo ni Teresa dito daplis dagat nga. Atong laganan kaniadto. Inungdan nga gilikay kusterya dito. Nagkugos ka na sab ni Ani. Unsay unsa man? Diyan man day mo, ha? Dinhi sabtong uyab nimo ganina eh. Nagutan ako ni Akaba og ni Ani. Yun si Missy? Yap! Oh, Dili ko gikan. Missy. So, kamo giday ni Ani ang nag-uban. Dili na ka na bago, Missy. Sige, may mag-uban sa una pa. I'm so jealous. Missy. Ehem. Do, Hector, do. Nala, sige na. Lakaw na lang mo. Ako na'y mo pasabot ni Ani. Sige, lo. Salamat.
Missy, tara. Let's go, pero gusto kong kugusin sab ko nimo sa tong pagbiya din hipaingon sa inyo. Unsa? Hindi ba gibuhat mo ka na sa suot mong hikala? Why not do it to me? Nga imong hindi kugma. Gina, please, kugusa ko. Ay, Missy. Gina pa. Okay, fine. Diri. Ato na, Milo! Amping mo! Madus mo dihas gawas, ngit-ngit na ba, magkayuring mo. Ay. Lo, Lakaw na si Hector, uban siyang uyab. Kadtong Missy. nakakita ko, Lo. Ngano man ang naong ni mong nagbini santo man na? Nga misugot man ka. Ha? Sa unsa? Nga kuguso ni Hector si Missy. Nga misugot ka, Lo. Unsay yan? Ako na isadaan eh. Ngano magbuot ko taon kung unsay ilang buhaton? Wa magani ko makabuot ninyo ni Hector? Kami man to, be. Ako rang kuguso ni Hector og sama ato, Lo. Dapat ako lang. Unsa? Ane? Magatagko na mo, ane. Magatagko na mong Hector. Ang ganunan yung buhaton kaniyadto, dili na unta maayo pa niyong buhaton karon. Ha? Ilabi pa nga, may tagsa-tagsa na kamo kahinigugma. Basta. Ako rang dapat ingon na tuon ni Hector, Lo. Kung guguson ka ni Lambert, may mahimo ba si Hector? Wa. Unya, ganong mangigi ka man ni Missy. Kaya ako rin ingon na tuon ni Hector kani adto pa, be. Kaniadto sa mga bata pa mo. Ugwa pa mo yung mga uyab. Sa una lagi, be. May uyab naman ko, og siya sad. Pero sukad ba sukad? Wagid ko makakita na Hector nga, may kugos sa laing babay. Nga sama siyang kinugusan ako. Ay, Raymo. Naunsa ka na ba? Uy! Giunsa man nimo sa pagkahibaw nga wa sa mo kugos og laing babae gawas nimo, ha? Basta. Nagsilos ka. No, So? silos ka. Wa, ho. Ay, nagsilos lagi ka. Nga bitaw dili na lang si Hector ang imong giuyab aron di na ka magsilo sa uban. Nilimgod mahimo nga magkauyab, Bilo. Ang uyab, posibleng magkabawag. Pero ang higala, magpabili na gyud ang hangtod na sa inyong katiguangon. Basta dili mahimo nga magkauyab, be, kay dili ko gusto mawa si Hector, Lo. Ay, bahala ka ng rason mo. Dagko na bitaw mo. Blaha mo. Lo! Ganina pala ka din, eh. Super duper dugay na. May pauli ka na lang unta. Og pasagdan ka ba ni Ani? Hector, ang sama niyo pagka-move on sa imong feelings nga to niya kung kanon nagyapon mo mag-uban. Ay, abi ko paghatagan ako ni higayon nga mataklit diri nako ang imong pagbati. Gusto kong ikauban si Ani sa pipila ka adlaw. Samtang, wa pa siya mahingpit mawa na ako, Missy. Mas masakitan ka lang, Hector. Yes, I know. Naibaw ko. Nipaw ka naman di ay. Hector, dili na ko gustong mapugong pa sa kung sa may buot mo buhaton. But I want you to know nga ni ara ko, Hector. Loving you in my own special way. Ug nagpaabot nga unta imo makita nga akong presensya. Missy. Dali na. Ihatad ko nimo? Obvious ba? Abi na ko, wa na sa kami pauli sa inyo. Kaya diha si Missy. Okay na. Nahilo na nako. Larga na. Pahong gyapon tikaw niya. Opo. Asa naman sabta? May ipakita ko nimo. Unsa man? Basta unya na lang. Kuputog tarong dia, ha? Kay magpakusog ko. Ay!
Hatod. Abot ako niya ha. May mong malangay ko pero moabot gid ko alang na mo. Okay. Sige, magpaabot ko nimo. Excited ako makita si may pakita na ako. I hope makauyon ka. Bye na. Hapit ako malit. Amping. Sige. Musod ako sa building kay pila na lang ka minutes. Og, malate ako. Ani! Oh, Ivan! Uy, nakita ti ka ha? May angkas ka tong motor. Si Hector na sabtong mihatod di mo no? Siya. Sana all yatod sa best friend mabuntag. Ikaw, gyud. Abi na kog malit ko ronda. Dali na uy! Dali na bata na. Hoy, Ivan ha? Uy, nangagbay man ka. Niya nabi atasud sa building ng opisina. Kidner nila uy. Nga na ding absent kagahapon. Ada, may yetiman ko uy. Kahumot gud nimo. Uy, hala ha? Manimot gyud tang kogo. Lami kay kagbaho iyan. Ani? Oh, Lambert? Ni anak ka? Get your hands off of my girlfriend, Ivan. Kung di ka buot nga, si Santihon taga sa mong trabaho. Karoon ko na yun. Lambert? Sorry sir. Ani, muna na ko sa opisina. Excuse me sir. Nga na imong gisulti ni Ivan. Kaya wak ko makauyon sa nakita. Ilado nga chickboy katong tawanan. Pero dili tinuod. Huwag yun sa mo pagkibaw. Dugay ka na ba na kailan niya? Bago lang. Pero Then wak ka pa makasuhito ni Ivan. hasta ka. Wa ka pasad makaila sa matuod nga siya. Di ko interesado sa mong tao. All I know is he is my employee. O nagagbay siya sa kong uyab nga akong nakita nga nakapainit sa kong o. Di dyan nga mapalanggoy akong pag-abot gikan sa airport. Og milahos na ko din to see you and surprise you. Pero nang wala kong pila ka adlaw, may kikasuod ka ng laing laki. Og si buti mo ipasabot. Nga nang laki ko? Og si Ivan pagit nga usa ka bayot? What? Dili ko ni anging isulti kay. Iyan ni gitago sa tanan. Og bituo ka. Ang anong dili? Bayot? Bayot nga nanguyab sa kong igagaw nga si Missy. Unsa? Si Ivan? Nanguyab ni Missy? Og mo na imong giingon nga bayot. You are too naive, Ani. Nagpakaroon inglo na siya aron maduol ka niya. Lambert. Come here, come here. Come here. I miss you. Sorry. No. Don't be sorry. Just stay away from him. Kung wakay kalabutan sa trabaho, ang yan tuyo diyan mo, okay? Sige. Let's go to my office. Ha? Pero, Ako na'y bahala ni mo. I'm the boss here. alam no, magsalig. Shit. Nabalik na si Lambert. Huwag nakita pagiganiyang nag-agbay ni Ani. Shit. Ipasidanaan ko niyang taktakos trabaho. Huh. Really? Huwag nagtuo kang bahadlo ko, Lambert. Dili ko sama sa uban ni sayon ra nimong hudlaton, Lambert. Kay dili ko sama nila nga way kapaingnan kung imo ng taktakos trabaho. May kaugalingon usab nga kumpanya ang akong pamilya, of which nagpaabot lagi na ako. So no, ayaw ko gudlata, kay mas ma-challenge na hinuon ko. Huy. Wa pati plano man rabaho. Ganina pa tang ingon ra ini. Nagigda ka sa kong paa. I'm so tired.
Nga na ba sa milahos ka man din sa mga opisina gikan sa biyahe? May pahuwi ang takas inyo. I want to see you. Ang anong kalit ka mang may uli? I want to see you. Pero diba, wa pa man ka mahuman sa mong business trip dito sa Korea? Ano may pauli ka man yun? It's simple, Annie. I want to see you. Gibiyaan lang gid mong imong trabaho dito, ano na makita ko? It's how I missed you. May muna kong biyaan ng tanan, makita ka lang. Sus. Kilig ko naman sagta. Really? I made you kilig? Obvious ba? Annie. Remember what I told you last night? Asa ato? Kapag kaslanta ka as soon as I come home. Ha? I was serious about that. I came home to marry you, Annie. Oh. I could offer you my love, my devotion, my world. Kunin mo na kong tugutan, Annie. May bangon ka. Unsa ka nang imong gibuhat? Annie, Lambert, miluhod ka naman sa good. I am at your mercy willing to kneel and ask for you to marry me over and over again, Annie. Please. I want to mark you mine. Be my wife. Lambert, I promise to make you happy. To love nobody else but you. To cherish and honor you for the rest of our lives. Please, marry me. yes. Really? You're saying yes again? Really? Oh my God. Oh my God. You just made me so happy. I love you. I love you so much. Lambert, Come. ha? Karon na yun, magpakasal ta. At doon ta ang kailangan kong huwis. Ha? Pero kita na? Si Lolo, si Lola. Don't worry. Ipakuha ko sila sa kong driver. O papason dito sa dapit nga ato pakaslan. While mamili ta og dali-dali sa imong isulob alang sa atong kasal. Ha? Dinalian di ini? Don't worry. Magpakasal ta pag-usab sa simbahan. For now, gusto ko nga makasiguro nga dili ka na gyud mailog pagi kanako. Ha? Yatag ko na ni Ani ang akong napalit nga bracelet para niya. Eternity bracelet. Alang sa saad nga huwag katapusang pagmahal. O adto ko nga ihatag niya sa dadan ko niya unya. Ang bahay nga akong gipatukod alang namo. Gusto ko nga yakin makita. Oh, no. Nabuyan ako ang bracelet o nahug. Shit! Salamat na lang kay nasangit. May gani. Di akin yung kabilya. Kung nasangit siya ini. Akong kabuto. Kamay na lang. Makabot ko na. Dili mahimong mahugdi sa ubos. Kay adto gini mapunta tumong anang gibix nga semento sa ubos. Gamay na lang. Makabot na ako. Dili matuod ko. Tatay-time pa, oy. O siya ko na eh. Kalit-galit man eh, oy. Tinud-anay ni.
gipakuha ko ni Lambert o ni Annie. Dili ba nga tuaman sa laing nasod si Lambert? O niya nga nung... Ay, nabalik na kanina si Sir Lambert. Inongdan nga, gipakuha mo niya. Mo? O kikinsa mo? Kamo si Madam Teresa. Ha? Uy, asa man gyud di ay mi adto? Asa? Selo! Uy, kadiyot lang do, ha? Kadiyot lang. Oh, Armida! Di amag ka. Huwag naghila ka. Uy, nga mo. Si Hector! Si Hector! O sa may nahitabo ni Hector, ha, Armida? Abi ko pag ako gikulbaan. Ikaw malaki nagsige paso-paso. I don't wanna show it, but I'm really so nervous. Kung unsa ko ka-confident nga makigatubang sa kong mga empleyado o mga kliyente, mausab ang kakulba nga kong gibati karon. Hasta gani ko. Maningilo niya ko ning kakulba nga kong gibati ron, ha. You will have to take responsibility, Nini. Ha? Ang ano man? Uy, gikulbaan sab ka ako no. Then, bayaran tasab ka sa kakulba nga imong gibati ron. Ipahimungot taon niya sud sa atong lawag kining maong kakulba. Hoy, lahi na ha. Scared? Pwede, human na lang sa kasal nato sa simbahan ko mo bayad. No, dili ko magpautang, ani. Ay, misamot na hinon akong kulba da. Don't worry. I will be gentle. Maybe. Sure ba? I can promise you that. Dugay na ka ko nga nagpugong, no? And ever since miabot ka sa kong kinabuhi, I have been celebrate, so magbayad ka. Di ay? Anak din na? Yes, baby. Ano na? Iho. Oh, neras Granny. Granny! Lola, paamin na ko. Ay, nga ba ni amang kita sa sala ni Jazz Asuncion? Dinalian kayo, Granny. Apan kinahanglan na akong ihigot sa akong hawak kining babae nga akong gimahal. Hala, grabe siya, oh. Higot yun. Ang sa kanding. I see. O, ganong kita raman. Hay man si lolo ni mo iha. Wa pa man si Lolo maabot la. Oh, But he's coming. He's coming. okay. Si Hector? No, baby. This wedding is exclusive. Si Lolo ug si Granny lang ang mamahimong saksi ni nga itong kasal. Pero, Baby, sa tanang mahinungdanong hitabo sa kong kinabuhi, naa si Hector uman ako. but not this time, baby. Mahimo pang... si Lolo. Lo? Apo! Dili ko makaanha karon kay niya mi ospital. Akong giubanan si Lula ni mo, Armida. Ha? Ospital? Ngano, kisin ospital? Si Hector! Unsa? Asang ospital, lo? O sinito mo ni Hector? Moy na ako, lo! Hi, si Hector! Hey, Ani, stop. Naginahanglan si Hector na ako. Nagtawad ako siya. Biyan ko di mo din karon. You can just leave me here. Kastro na ta. Naginahanglan ako sa Hector. And I need you. Mas naginahanglan si Hector na ako karon. Makapaabot mga to kasal. I'm sorry. Oh, bida ka na siya. Ani, wait! Ihatod ka! Guryo, ikaw lang bahala ni Granny. Hey, stop crying. Nanghubag na yung mga mata. Doon na ta sa ospital ngayon yung mutangan. Nabala ka ako. I know. Tingali ko sinita mo na Hector. Magsaon na ba't lang? We're here.
Armida, husto na. Nabalaka ko sa akong apo, Selo. Nasayod kag yun. Gasiya na lang ang naa ko. Way na utang mahitabo ni Hector. Maluwas siya. Ganina pa ang doktor diha sa operating room. Wa pa'y migawas aron pagpahibaw nga luwas ba nga akong apo. Naya-naya ang imong kaugalingon. Lo! Pilarmida! Si Hector! Hay na si Hector! Adi! Napaghihapon sa operating room. Gano! Masa hitabo! Wa pa may masayod sa tibuok ka detalye. Pero matur pa sa kauban niya nga inhenyero. Nakita ko no siya sa usa sa ilang mga construction worker dito sa third floor nga may gikabot. Pero wa siya masayod kun unsa. Ug mauna lang yang nakita si Hector nga nahugi kan dito. Time para God, wa ko makasabot. Wa ba disgrasya sa sakyanan si Hector? O, si ka ba nga engineer? Wa ka lang masayod nga dugay na nagtrabaho si Hector, ani. Isip usa ka engineer. May mga kliyente siya online. Ug usa ka na sa mga kliyente niya ang tag-iya sa building nga ilang gi-construct. Onsa? May abli ng operating room. May migawas na nga doktor. Doktor! Haga akong apo! Kumusta? Luwas na siya sa pagkakaroon. But he is still under observation. Tungod siyang head injury. In 24 hours, kung mag-seizure siya, I'm afraid the patient won't make it. Unsa? I'm sorry. Apan, kinahanglan sa pasyente ang inyong mga pag-ampo. Hector! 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 Do everything you can, Doc. We already did. Magdepende na lang sa will sa pasyente ang iyang recovery. Inabagan sa inyong mga pag-ampo. If you will, excuse me. Thank you. Ginoo ko! Haga akong apo! Haga akong apo, Selo! Ayaw palabi, Armida. Tilig maunsa ka na hinuon. Dili na ko kayahon. Kung may daotang mahitabo sa akong apo. Dili la. Uy, daw tang mahitabo na Hector. Wa! Ani, Lo, sige na, Lo. Pauli na lang mo. Dadaan na lang si Lola Armida sa pagpauli. Papahuwaya siya. Tingaling masaka na sab ng impresyon. Masuko si Hector kon may baw siya nga gipasagdan ta si Lola. Ako ni may baw din eh. ani, banal ka din eh. Ayaw na. Palihog na lang ko katod nilang Lolo og Lola Armida sa bahay. Maginusara ka din eh. Basta na may bantay nga ilang gialaw. Dili mahimong si Lola Armida kay tingalig masaka ang iyang presyon kung dili siya makapaway og tarong. So please, ihatod ko nila. Are you sure you'll be okay here? No, sige. But rest. At ano may? Salamat. Lo, ikaw di bahala ni Lola Armida, ha? Ikaw na una din eh. Adto na may. Ani, salamat sa uwa pagbiya sa kiliran sa suod mong higala. Dili may tabong talikdan ako si Hector, Lola Armida. Ilabi pa karon nga, nagkinahanglan siya na ako. Salamat. Salamat kaayo, apo. Hector. Hector. Kuya. Ayoko biyahe, ha?
Misaan ka nga. Kadiling ka mo biyak na ako. O kinahanglan nga. Imo ginagtumanon. Dili mahimong biyaan ko ni mo. Nakasabot ka. Mahal ka. Salamat sa paghatod. Don't mention it. Magamping ka. Tingaling magduka ka sa kalsada, ha? Thank you, Lou. I have to go. Nala, sige. I feel so jealous sa kipakita ni Ani nga kabalaka ng tukang Hector. Di niya kapugnan ang iyang mga duha. Sobrang kabalaka. Nakita ko ka na. It's the love that she showed nga di na ko gusto makita. Mahal niya si Hector. Natrapuhan natin kag init-init nga tubig. Hansa man, plus ka na bang imong pamati? Dili ka papagid mong mata. Sige lang, katuog lang una. Pahuway lang sa. Katuog kay bantayan ti ka. Si Bubi, timutapad ko nimo. Gamay lang. Matakilid lang ko atubang nimo. Misa na ospital ka. Humot kihapon ka daw. Matabaya kita. Dili may mong dili ka mo matabaya. Subagon tagit ka. Nag-unsa naman lang ulit ako kung dili ka na bumata. Nga di mo pugos na ako. Nga di mo tupad na ako nga. Di manangin. Malahos lang ang tupad. Magapagin kay now kay kusog kayong manantay. Mata ha. Bantay lang yun ka. And what do you think you're doing? Missy? Shit! Kalisod sa kahimtang ni Hector, anyat ikaw ipasok pa juga niya siyang kama? Missy? Gawas. Ha? Gawas gikan din kay ako'y mo bantay ni Hector. O dili ko gusto ni akauban namo. So out. Dili, Missy. Ubanan ako sa Hector din eh. Ako ang iyang hinigugma. So mas may katungod ko kay nimo. Iya kong suod nga higala. Mas nasuhitog na sahid ko si mga panginahanglan. Oh, really? Like what? Kinahanglan bagid nga maglalista mahitungod anak, Missy. Kung gusto ka mo bantay ni Hector, sige. Dali ko manghilabot. Ayaw lang sa kong hilabti. O, dili ba? Friends man ta? Really? You think makik-friend ko kasama nimo? O, unsay bote mo ipasabot? Nga plastic ra itong tanan? Absolutely. I don't want to make friends with filthy ones.
Missy? Oh, Hector? My love! My love, Hector. Hector! Nakamata ka na! Salamat sa Ginoo! Kuya! Shit! Shit! Hindi ko nakagagakos, no? Will you back off? kinsa ka? Ha? Nganong migakos ka na ko? Kinsa ka? Hector? Kuya, ayaw ko binuangig sa maana ba? Dili ka tawanan, ha? Hi, babe. Kumusta naman pamatik ni mo? Hmm? Ani pahawa ra, babe. Make a way. Babe. I'm so worried about you. Kinsa mo? Hain ko. Hector, ayaw na pagbangon. Kasakit sa kong uho. Shit! Ang sabay mo what di ha? Pagtawag ditong doktor, ani, pagdali. Oo. Hector, calm down. The patient is suffering from amnesia. Unsa? It's a temporary condition wherein nalimot siya sa mga tao o panghitabo na nangagi na. He can't even recognize himself. Tungod ka na sa dakong samad sa ingo o sa impact sa iyang pagkahagbong. No. What can we do about it, Doc? Makatabang niya ang mga tao nga close niya for facial recognition. Pero dili makaayo alang niya nga pugson siya sa pagpahinumdom sa tanan. You can remind him but don't ever push him. Ilabi na kung magsakit na ang iyang hinumdumi nga under observation pa hangtod karon ang pasyente. Shit. Yes, Doc. Thank you. Kung may mga kinanglanon mo or for any emergency situations, you can call me anytime. My line is in service 24/7. Thank you, Doc. You're welcome. Oh, shit. Hector, Uy! Kupot-kupot diha. Sika uyab ka? Ako'y uyab, so ako'y kupot. Babe. Wa ko makailan ninyo. Pero niya mauban ako. Wa gani ko makailan ako. Babe, ikaw si Hector. Ug ako ang imong hinikugma. I'm Missy. og ako si... Kasluno na ta. Nagplano na ta magpagkasal sa wa ka pa madisgrasya. So, they were right all along. Dahil sa disgrasya ang mga kaslunon. Kaslunan na mo? Yes! May propose na siya na ako. Huwag ka na sultihi. Wa. Then, you are not that important. Kuya, Dili mo igsuon, no? So stop calling him kuya. dili ba mo malimot ka na ako? Bisaad ka. Dili ko ni mo biyaan. Stop touching my boyfriend. Will you? Uyab na ka? Yes, babe. See? Mihaw ko si mong lips. Kana na ba yung ebidensya nga uyab mo? Ang paghawak siyang lips? Kay kun mao, mahimo ko sab kayo ng buhaton. What? Don't you dare, Ani, ha? Kung dili ka gusto magkagubot ka na rin. Pas ayaw ko gate sa pwera. Kay mas una ko kinabuhi ni Hector. Una ka pero higala ka lang. Ako uyab ko. Mas dako kong papilis kinabuhi ni Hector kay nimo. Og nahibaw ka, anak. Mahimo ba? Dili mo maglalis sa kong atubangan? Gawas! Imo kong pagawson? Ikaw. Ako? O ikaw. Gawas. Wa ko magkinahanglan nimo dinhi. Busa, gawas! Hector! Kuya,
Nganong, Mahimo ba, Ani? Gawas na lang. Mas stress asa mo sa Hector kung magsige kapag pamugos diha. So out! dinhira ko. Dili mahimong kitang duwa ang mubantay niya. I don't want you here. Dili ang imong gusto matuman. Mga bata pa lang ni, nag-inunungay naming duha ni Hector. Busa. Gawas na. Babe! Ang ako mo. Shit! Imong sama nang misakit ang iyang Giing na kang gawas na! Gawas na. Sige na! Kung maugin na imong gusto, sige. Mugawas na ko. Pero di harakos gawas sa pultahan. Magpaabot ko. Basin pag mahinumdum ka na nako. Sige. Thank you, my love, ha? Ako gi imong gipili nga magpapilin din upan nimo. Uy, ikaw. Oh, so sorry. Nalimot ko ang may bunog ka di ay. I'm just so happy, Manggod. You choose me over Annie. May gusto ka bang kanon or anything? Wa. Sabi mo gusto. Tell me. Anything. Gusto kong maghilom ka. What? Wala siya may nugtom na ako. O maski pilit niya si Missy kay na ako. Kailangan sa akong kipati. Pero nakasabot ko. Sa'yo mo na ng sakit ka ron. Pero may numdum ka rin ako, Hector. May numdum ka na. Dili may mo makalimtan ko di mo sa dayon. Dili ko musugot. Busa tinira ko. Magpaabot ko. Di galit-galit lang nga may balik ang imong panumtuman. O gusto kong na ako sa higayon nga mahitabo na. Excuse me, Mom. Ha? Yes? Dili ba yan ipastanbayan ng hallway, Ma'am? Dinihiraman ko magbarog-barog sa gawa sa kwarto sa mong pasyente. Usar ka bantay ang gialaw sa ospital sa matag pasyente, Ma'am? Nakasabot ko. Sige, Ma'am. Salamat. Hector, musod kong balik. Magpahibaw ko nga mabalik na lang ko, ugma. Unya di ay kay pasado launa ng days katlaon. Musod kong balik ka diyot. Lock? Ang gilak ni Missy? Huwag gini ko masayop sa akong gibuhat. Gilak na ko ang pultahan. Aron dili na makasud og balik si Annie din sa room na Hector. Do. Karon nga naingon na ini ang kahimtang na Hector. Nga nalimot na siya nimo. Pahimuslan ko ang higayon nga makuha ang iyang pagpati ug makalimta na kaniya sa dayon, Ani. Nauli ka man lagi. Abi ko ba't ikaw ang mubantay ni Hector? Kasi may nahibilan ro niya dito. Ayaw kong ingna nga imong gibiyaan. Naa si Missy Lo. Siya nagbantay ni Hector. Uy, naadi ay ang iyang hinigugba. Mas may noon, aron magkapahuay ka.
Nakamata na si Hector, Lo. Uy, unsa? Mao ba? Uy, labing mayo. Salamat in towns, Ginoo. Unya, unsa naman, ha? Nganong nahugman ko no siya? Unsa may nahitabo, unsa? Wala siya mahinumdum na ako, Lo. Uy, Nalimot na siya na ako. unsa? Uy, nganong... Matod sa doktor nga, may amnesia ko no siya. Hinungdan nga wa siya makaila siya kaugalingon og sa tao nga. Naa siya mga palibot. Lakip nas mga panghitabo. Ginoo ko. Lo! Dili mahimo balibot sa Hector na ako, Lo. Dili ko musungkot. Temporaryo lang ka na, dili ba? Oh, O kung mao, ayaw na paghilak. Sa dili madugay, mahinumdum ra sa pag-usap na kung tanan. Lo. Ani, hilom na. Kaslo na siya, Lo. Kaslo na sila ni Missy. Magpakasal siya nga mapahibaw na ako. Unsaon naman lang kun ipadayon niya ang pagpakasal ni Missy. Bisan ingon anak pa ang iyang kahimtang. Mag-unsa naman lang ko, Lo. Dili ko masugot, Lo. Dili ko masugot. Ani, Lo. apo, kung mao ka na'y nahukman sa managigugay, huwag kay mahimo. Si Missy ang iyang uyab, o gigala ka lang. Lo. Dili, Lo. Dili ko masugot nga makasal sila ni Missy. Bubabag ko, Lo. Dili ko mahimubiyaan ni Hector. Dili, Lo, sa Lo. Nausa ka baya? Mas may imong mahimo kung maunay ilang hukom, ha? Gano, ikaw? Gilaptan ba ni Hector ang imong mga gihimong desisyon? O ba ni Lambert? Wa, dili ba? Lo. Pag malipayo na lang mo alang sa usag-usa, isip malagigala. Shit. Kalapad sa kong Dili ko makapaway og tarong din sa ospital. Wa ko maanad nga ani ining couch ra mo higda. And besides, bisan unsa pa kanindot ini nahimutangan ni Hector nga room ni ining ospital, it's still a hospital. And it's so ill still. Ay, shit. Mahintagi, dili lang magdugay din sa Hector. Nahinayak tarap akong ingon daw. Ako mo bantay the whole time nga ni Asya dinhi. O dili sa kubuot nga katong ani ang mupantay niya dinhi. Dili na ko hatagan uri gayon katong babayana. Karon nga nalimot pa sa Hector niya. I will make sure nga kalimtan na gyud siya sa hingpit ni Hector. Sa gayon nga mahibalik na ang panumduman ni ini. And by time, kinahanglan nga makasal na usap kami ni Hector. But, shit. Saan kasi sa pagkumbinser nga magpakasal na mi. The moment nga makagawas na siya gikan din sa ospital. Animal, ang buset ka ay pa na. Sakit tuyo ani ay. Hello, Ivan. I miss you. Well, I don't. Sayod ko. But just let me miss and love you, Missy. Dili ko. Hunungan na kining imong pagpakabuang, Ivan, ha? And from this day on, hunungan na usab ang gisugo ko nimo. Dili na ko buot nga may mahimo pa kong connection nimo, Ivan, in any way. Unsa? No, dili ko musugot. Musugot ka magsa dili, wa kay mahimo. I don't need your help anymore. So, ciao.
Palihog sa Hector. Shit. Nagkabalik ka siya sa kong gisulti. Oh, no. I made sure nga hinay ra ang ako tingog. Duulon ko si Hector. Tanaw na ko kung nahigmata na pa siya. Shit! Dipag nga ko niya. No. Dili ko musugot. Nga sa ingon anak lang kasayon. Bugtuon na nimo ang unsa binasugda na nato, Missy. Karon pa, na-attach na hinuon ko nimo. Na-attach na ko mayo. No, dili ko nimo mahimong iitsapuira lang sa dakong kasayon. I am not just your ordinary guy, Missy. Dili ko sama sa ubang lalaki. Kani abot og milabay lang sa imong kinabuhi. I will make sure na dinhi ka sa akong mga kamot. Dinhi ka mahagbong. O makalimtan mo sa himpit ka ng lalaki nga imong nabuangan karon. Tunungo na ako imong sugo nga magpaduol ni Ani. Well, I can do that. Apan ang imong mando, iya pakalimtan ka o palayan. Dili ko ka na mahimo, Missy. Buhaton ko ang tanan na maako ka. No matter what, ako ka lang, Missy. Ako ka lang. Ngayon ako sparkingan sa opisina. Oh, si Lambert. Siya usap ka ng pag-o palang usap nga naabot ang migawas sa iyong sakyanan. Nabalik na rin siya. Maggamit ko ang iyong igagaw o si Ani, Missy. Aron maangkon ka. Kung doon kang ingon rin ko ni anak kasayon idispasara. Well, I'm sorry, darling. Kaya kung naanad kang makuha ang kunun sa may imong gusto, mauusap ako. Bangag sa ilong. Kung gustuhon ko ang usa kabutan, kuhaon ko usab kini, Missy. And you are no exception of that. Hi! Makasana all, yun, uy. Pwede lang mo ani sa opisina nga wa sa kaugalingon. Sige nagpangupaw. Wa pa gyud tayo nahimo nga trabaho. Please lang. Wa ko sa mood karon makiglalis. Ay, sana all gyud kaayo. Napay wa sa mood. Is there something wrong in here? Ay, good morning, sir. No, sir. Nara may discuss, sir. Sige. Ganahan magagang matak-tak sa trabaho. Palapit yung gibati mo niyang hirap tanong ko. So, yun. Oh. Unya ka lang after office hours, babayhana ka. Magtiwas tas kawas. As if nahandlo ko ni mo. Paisot. Che! Nababagang che! Ang masuya ma-dead. Wow! Miss Batong Malaki, Yes, sir. follow me to my office. Yes, sir. Kita mo, ha? Gipasunod sa opisina. Sus! Mag-unsa ka sa dito. Ato to maghimog milagro. Ika yun. O sari ako ikatuldi na girl. Mamatay kas ingkit. Unsa? Che! Leche! Sir? Lock the door. May sugo ka ba, sir? Stop calling me sir. Kita lang duhaan eh. Come. Lambert. You look so tired. Lambert, nganong gialsa ko nimo? Asa ko nimo dadon? Gusto kong mapahuway ka. Nabaw ko nga wag ipahaway. Nakapahuway ko.
Naulit ako ganinang kadlawon sa bahay. Dihang miabot si Missy. Si Missy may bantay ni Hector. Well, magkapausab yun sa tao ang gugma. Never in her entire life nga may bantay si Missy sa ospital. Not even sa young parent kung mag-confine sa sakit. Only with Hector. Hindi ay ba? So, dili ka na kinahanglan nga mabala ka. Kaya may nakabantay na di ay niya dito. So, ang buhaton mo karon, mao lang ang pagpahuway. Pagpahuway una din uban ako. Higda. Lambert, dili mahimo. Ni ata sa opisina. And so, it's my office. Magkabuhat ko bisan unsa pay buot akong buhaton. You are under my roof, so stop all the worries and just rest. Lambert. May hubag, muhigda ko, uban mo. Bahala ka. Matud pa nimo. Imo ning opisina. Ayaw pagtakilig pingon dito. At ubang nako. Gusto kong diri ka mulan sa kong bukton o magakos nako. Lambert. Come here. There you go. Gusto ka. Naginahanglan ko pahuway. You can rest in my arms, baby. Thank you, Lambert. Kanindot pa matiyo nga ingon ini ang atong posisyon. You lying beside me. Ani? I came home alang sa kabutang. Ug kana maong nga makauban ka. Gusto kong ipadayon ta ang atong nasabutan. Hain na to. Nga magpakasal na ta sa sibil ug mga adlaw. Ha? Please. Nasabutan ta na, dili ba? Pero unsa? Nausabang imong nauna may tungod sa tong kasal. Dili ka na ba mo pakasal nako, ani? Please, don't say nga nausabang imong nauna, ani. Please, no. I love you so much. Wow. Kuan lang. Mahimo ba sa sunod na lang? Unya na lang kung maulian na si Hector. Ha? Dili ba mahimo nga magpakasal ta nga wa siya? Ako ang imong pakaslan, ani. Ug dili ang suod mong higala. Oo, pero Mas may nangdanon ba siya kinako? Lambert, Please, say no. parehas ng mahinungdanon alang nako. Kuan lang. Magpakasal ka pa ba nako? Ha? Kay kun then magpakasal na ta ugma dayon, ani. Ha? Tubag ako. Magpakasal ka na ako, dili. Lambert. Nagpaabot ko si mong tubag, ani. I'm sorry. Oh, May amnesia si Hector Lambert. O gikinahanglan ko niya karon. dili ka doktor aron mo tambalian, ani. Nahibaw ko. Mas mahinungdanon siya, mao ba? Dili sa ingon. Pero Lambert, gusto ko nga kung makasal na ta, maayo na si Hector. O wala ko'y kabalakan pa niya. Dawaton mo magsadili apan o sa salabing mahinungdanong tao sa kong kinabuhi si Hector. Gayon sa ani. Kay suod ko siyang higala. Suod ba lang yun nga higala, ani? Lambert, Kung may mong gusto, sige.
Ikaw matuman. If it's what makes you happy, Ani. Lambert. Di na ko. Busog na ko. Duha pa lang gani ka to kahungit. Busog na ko. Sige na. Unsa may gusto ka bang kanon? Unsa man, may mong magpa-order ko. Wa. Unsa may lain ni mong gusto. I can... Wa. Okay. Apo! Lola, Apo ko! Salamat sa Diyos, kinahigmata ka na. Salamat, Diyos ko! la, ayaw paghilak. Okay na ko. Hinumdumi. Masamang damo. Matagal mamatay. O di ba? Pasalamat ka na daot ang sagbot na imong apo. Agay, la? Sakit yung taon na akong lawas yung taon na. Parehas lang mo si Ani ay. Budayon na paghapak. Ang ihatagan mo ko ni mong kabalaka. Ay, nagkabalaka. Luwas na ko. Dili pa ko kuhaon ni Lord. Wait. Nakaila ka ni lula ni mo? Huwag naghisgot ka pa sa pangani, Ani. Put, pangipasabot nga. Nga naulian ka na, Hector. Ha? Pero, dili pa lang dugay nga. Shit. Ayaw kong Shit. Dili ko mahing artista. What? Nalimot ko diyang nakita na ko si Lola. What? Pero, dili ko gusto nga may laing mahibaw sa akong pagpakaroon ingnon, Missy. Lola, gusto kong kitarang tulo ang masayod nga dili tinuod nga nalimot ko. Unsa? Apo! Si Ani batong bakal na taga-fresco. Gabi-gabi na lang ngay nasa disco. Mga kasama, napito ka muna mo sa pagpaminaw sa ban pang masumpay ni Ato Sugilanon. Ani, Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos na direksyon ni June Caraca Pujanes, Spinner Joel Bense, recording editor ang Ditayad, sound man Aldwin Nacurda, dalit sa RMN Drama.